Sir, gusto ka mukhaon ron, sir? Maghinungit pa mi karon, charis. This is my first time with you. With you! Actually, sir, ganahan ko si imuha gyud, sir. Pa rin pala ang hanap-hanap narapap na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap para di Conscious ko, guys. Awal ko. So, unsay mo ikasulti nga na na-meet na gid nimo siya? Na-meet na ko siya, you know what, high school crush na ko siya. I mean, hindi siya high school, no? Pero, Naminaw siya. crush ka na ko na siya sa una. And finally, after years, ay. Hey, sir. Kung dili kami niyo, karon na ba ko chance? Just a guy. Hey, sir. Kada ko ba niya? Kailang height pa niya, mga 6 siguro. Wapo nga bata. Maayo nga pagpada ko sa ginikanan. Maniyapon tagdungan ron, sir. Akin yung ngit. Nakaulaw ko. Conscious ko. Actually, gablash ko karon. Kung hindi nyo ma-feel karon akong gibati, gaka-blush ko. Gablash. My God. Pero famous daw kayo siya. Famous. Sir, pagkabalo niya, famous daw ko. Pero actually, di ko famous. Wapa lang yun ko. Diba? Marami lang itang screen. Pula tagat na. Pink di ay. Wala sila yung choice, sir. Wala sila yung choice. Hindi po, sir. You can ask anything. I can ask anything daw. Can I ask your hands? I'm not sure kung hantod karon ba. Sir, gilibak na kanya, sir. Hi, sir! Hi! Aka, sir! Siya ka, sir? Hi, siya niya, sir. Ano to siya, uy? Coffee or tea? Tapos ka na ko na. Oh, Lord. Hold your panty, Bernard. Hold your panty, Berns. Hold your panty. Okay. Oh, nag-set up na sila. What do you want to drink? Coffee? Coffee, tea, or him? Bili ko ng coffee. Conservative to. Oh, yes. Conservative. Black, please. No sugar, no creamer. Thank you so much. Conservative ta karon, uy, makasama ta sa tong parents. Di ka magkurog-kurog, ana, My magkape ka. parents raised me well. Ciao. Di ta magkurog-kurog. I'm so excited, guys. Excited nga gakaduol. And I hope it will go well. Okay, good luck, good luck. Thank you so much, Floyd. Thank you so much. Ano ba na ito? Niagas ang tub kasi. Set up na sila. This is my first time with you. With you! This is my first time with you. Ganina rin siya gikilig sa imo, sir. Sir, you know what? Oh my God, Okay, sige. Isulti na, isulti. Ako na lang istorya dancer para natin chemistry ba? We have to build our chemistry, you know. Oh, sige. Actually, sir, ganahan ko si imuha yun, sir. Katuna ko sa ABC5. Like, oh my God, like, he's so cute. It's guwapo. Actually, na-starstruck ko karon, guys. No? Oh, ginoo ko kay God. Katanawon lang ako na siya si ABC5 before. And karon, finally, na-meet na ko niya. Oh, hi. Sige na ako, sir. Are you ready? Ready. Perfect. Ready. Because I came prepared. So you're gonna ask me anything? Yes, I'll be asking questions about... Sorry. Hoy, ginoo ko. Bakbakan na ni mga mads. No? Mga bakbakan na ni... Oo, nangumpisal na ko daan o kung kinsa makakita ni ini pasaylo ako daan, no? Yes, sir. Maybe what we can do is you can give si Mikey give him your Questions. Facebook credentials.
show that. So that they can go live on your Facebook. Ginoo ko. Yes, sir. Only mine. Hindi ka na touches ko! Guys, ginoo ko. Uy, Berns. Yeah. Wala may kuan. Wala may picture ni sir. Alang i-picture ang tamong duha. Oy, picture ang tamong ron. Picture ang How are tamong. you related? Ako siyang ex. Di amigo na miyanin niya, sir. Kuan, ako iga direct usahay sa iyang mga vlogs. Yeah. Oo. So you're Yeah, filmmaker. great. Yeah. Na siya mga videos nga moabot og 1 million plus views. I know. Oh yeah. No, ginoo ko muna ako, sir. DJ na lang ako, sir, kay para dili kita machismis sa itong pangalan. So i-rate ang iyang kagwapo 1 to 10. Kung i-rate na ako kagwapo ni Sir Martin, from 1 to 10, 10 is the highest, 1 is the lowest. Siguro na siya sa mga 15. Sayang kini siya, guys, kaya namin yun na, guys. Pero of course, no, we wish well to those people who got married, but sayang, wala ko niya na-meet before. Single pa siya. Sayang kaayo, guys. Wag niya na-explore ang ako pagkababae. Unsa may Hapon ka nun, sir, virgin paghihapon ko. unsa may naa sa kang Sir Martin nga imo naganahan gyud. Ganahan, charismatic isa ka tao. Kanang hallelujah kanang magana. alive bitaw kanang charismatic ito, joke lang. Charismatic ba kanang ma-capture gid niya ang mga tao, palibot niya, anak kanang gaan kay sa feeling. Siyempre, Dili tingog dayon. Oh, ang tingog pa lang daan kanang makaulbo na sa kaspa. Kaana bitaw yuga. Sus Ginoo ko. I'm a Bisaya. I grew up in Cagayan de Oro. Kasi mong gabation kung tanawon mo siya sa TV5 kaniadto. Kanang ganahan may kunyag tanaw anin niya. Uy, bisag di kay ko hilig mo tan-aw lugar og TV5 pero kung siya nagare mag-reporting murag ganahan. Wa kanay pakialam sa news. Wala ko ilabot sa news, good or bad news. Basta siya na akong tan-awon. Niya karon guys, kita siya sa kuto ba. Oo, mga pipagid mo niya. Mga pipagita, sir gusto ka mo kaon ron, sir. Maghinungita mi karon, charis. Hoy, conservative akong parents. Sila lang conservative ako di. Ito, ay mag-uol ko anin niya. Comedy guys siya, no? Madlo ko anin niya. Sir, di na edad mo ka kasi. Tiguan na, ano sa tiguan na budbaya ko. I just turned 39 last March 6. So, really sorry, tiguan na ko, sir. Bagay ka. 47? Bagay kita, sir. Magwang nego nimo 1 year. Bagay ka. No, I'm turning 48 this year. Kasi mo birthday, sir. So, I mean, kalimti, sir, ha? Bato tag Manila or dito tos Cagayan. Uy, habasit gi-invite Ay, ka habasit, niya. habasit. Ako, you know, kumataranta na lagi ko ani basta butingog na ni siya, uy. Kunin mo yung yung So, nervyoson ka karon kay naay kape. Kurog-kurog na sa taan. so excited. This is my first Ask Me Anything Wow. with celebrity. Uy, ginoo ko di ko celebrity. Nagagool di ko ana This is my first time. Pero why, ginoo ko mayabo itong mga kape na, mayaba na nga itong mga skin. Espresso ni? Oh, espresso Oh my shots. Double. Oh, goodness. You want one? No. Thanks. Tanong mo sila, Brad, anong gusto nilang kape. Chef kayo. Order na lang kayo doon and then just pay. Yeah. Sige po, thank you. Kaihigo The na. water. Ang gulbaan ko, ani ay... Ang gulbaan ko. Dami. Di ako daw putilawan po, Bik, eh, para po mo at part sa atong bisita karon. Tabang. Tabang. Well, normal mo gid. Wala sobra. Gahulbaan ko, sir. Ay, samo kay kado. Dili ilaban. So, imo gini siyang college crush. Yes, college ba? College pa man siguro ko atong na siya sa ABC 5, no? Murag ana, sir. So, ito nga year, sir? Ito nga year, sir. 1990s. 90s? I left Channel 5 at the year 2016. 2016. So I started working with Channel 5 2001. So Sa high school pa ko ana. Pag-graduate din ako sa high school. So mga college di ay. College na ako siya na-crush. hindi ka nag-class. Yes, matinista. Economics. Economics na ng tiglutok sultan, sir ba? Economics. Ito, joke. Spell economics. Economics is E-C-O-N.
Tama kay Gati. Basta saan mo tumara siya. Saan tayo? Tagalumbia, sir. Tagalumbia. Dili sa prisuhan, sir. Dili sa prisuhan, sir. So what we'll do is we will promote this thing. Yes, promote. No, dapat makanag yung mabisi sila po nga mahutbag yung mga ingredients bitaw. So ato gina siya i-promote hangtod sa mahutbag sila ingredients. Nachos. Ipaningot na ko ha, ipaningot na ko. O, pagaling nakakape. So, gisingot na ko ha. Pats Char! Nakaligo ba ka karon nga adlaw, Berns? So dapat magpaduol gid ko kaysa abong framing man. So I think dapat Oo. lapit pa lang ko puti. Ani gid ka close? Ang tawag na tong encounter ani guys is skein to skein. So, pwede na ka manghinambog close na mini secretary. Close na me. Literally or figuratively. Oh, nagbangga mo gina mo mga tuhod. Ginukusi pasabot yung ana, sir. Ibanggarin mo kung tuhod, sir. Inanin, mag-message na mayon niya. Mag-message na yun niya, no? So, relax na tayo sa asawa, no? So, ako na yung bahala sa inyong bana. Singot man to. Ano, nangapi man ko eh. Dapat nangayo kong shape ko eh. But I need the IG of Berns. Berns ng Berns. Yes, sir. Berns. You know, kung saan yun. Berns J. Yes, sir. I am Berns J. Yes, kana, sir. No, palubak nga request, sir. Hawa, hindi mo i-approve. Lain lagi siya batasan, guys. Ayaw pa niya i-approve nga nag-ila namin. Uy, in fairness, ipalo ko ni Sec Martin Andanar. Screenshot. Yeah. Yung wifi ko. Niluksan ko yung wifi para you can send. Ako yung screenshot ko eh, di ba? Martin Andanar started following you. Di ba? Success. Itag bagid ka niya. Formal diha Bernard Akulan. AMDG. Salamat po sa atong Forest Cafe sa CDO for the wonderful sponsorship. Thank you so much. Sa size mo? Size 10, 11. Sa ako na rin. So, kung taas tao sapatos, sir, pasabutan na taas at tiil. Taas ang tiil. Yes. Punta kong entrada sa imong tiil. Oo, so dako po dang imong sapatos. You know what? Secretary Martin, question. Kung hindi ka pamilyado ngayon or kung single ka ngayon, may chance ba ako? Siyempre meron. May chance na magtrabaho. Loyo, mag-chance trabaho. Oo. And I think nasa sa heart of the city. Yun. Unsa ni nakahoy? Kahoy, I'm not sure. I think Sycamore. Sir, siya ka ng... Social kay Sycamore. Social kayo, Sycamore. Kurang-kuha na siya, sir, ka ng Jemelina. Dito, Jemelina. Masa rin nga kahoy, ma'am? Masa rin nga kahoy? Wala ka kabalo? Oo. Daan na. Daan. Danay o nakawis daan. Daan na. Sorry. Ito, so, there you have it, guys. Thank you so much for sharing your time with us. And nanginaot ko nga na liwanagan mo sa mga explanation ni Sir Martin din. No? Sir, thank you kaayos yung panahon. Thank you. Thank you, sir. Sir, pwede pa picture? Sure. Na guys, nato yung mga questions dapat natin i-raise, no? But of course, na-tense ko. Dili So, 20s. Na-tense ko, ginoo ko, nag-uol ko, so kailangan nato Siya yun ang gusto niyang i-raise. Oo. naku yung mga questions guys, nga murag naulaw ko, wala na lang akong ipangutan na. Karon na ipangutan. Karon na lang, sir, Okay, lights okay, on, okay. lights off. Alright, That is, lights on, lights off. Okay. Okay, come here. And I'll let you explain. Oo. Come here. Okay, go. So, ang question natin ngayon is, lights on or lights off? Lights off. Lights off. Bakit? Dapat tinanong mo kanina yan. Oh, Yung BJ lang yun naman hindi ko sasagutin. amo ba? Pero kung mag-BJ siya magsagot. Sige. No, okay. Ano ba? My question now is, if you were to describe yourself in letters B and G, what would that be? Bisaya good. Bisaya, yun. Wala na line. Mo na gina siya. Describe siya. Non-dis... How about you?
Bayot nga gwapa. PG. Pero dagan kayo ko pangutana guys, pero maulaw you know what? Sige pa, go. You know what? Let's have a part 2. Let's have a part 2 very soon. Boom! Ginoo ko. Salamat, sir. Salamat kay sir. Ikaw pa rin pala, hanap-hanap para